Kaya abot din itong utang ni Sir Rigor. Utang ni Rigor, hindi ko bayad na. Giyapin mo kasi ang kumiker, ma'am. Nga. Martina, Pampulagan. Wala pa magigipirmahan. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may buntag. Ikaw si Martina? Mama ka ni Rigor? Asa man si Rigor karon, ma'am? Tumpok dada. Padada? Oh. Dito siya maguli karon diri. Di pa video lami sa gisugo mi mama ha. Kaya abot din itong utang ni Sir Rigor. Naka-inom-nom. Utang ni Rigor, hindi ko bayad na. Giyapin mo kasi ang kumiker, ma'am. Nga. Martina, Pampulagan. Wala pa magigipirmahan. Namo kay pirma dito, ma'am? Ha? Okay, pirma. So nami karon dito migikan ng utang mi sa ubos. Diri magitudlo ngani nga tindahan. Rusa kani si kuan Grigor. Muli to day karon. Ato mo sa plan ako muli to ron. Diri to nagpayo si mga lagi. Kauban mo. Trabaho mo nito. Dako may sigutang ko, ma'am. Ipatawag tato na mo karon. Wala siya ningon si mo anay utang. Kaya apil mo kasi magbayad ani. Anak mo nimo. Lelo ko video mama para sure lang gyud ani, ma'am. Utang niya dito sa kuana dito sa. Piso na to net. Naman di ako tanan man ang papel, ma'am. Ha? Nadia taman tanang papel, pwede pod basahon nimo. Dako mo gani nautang ko niya. Wala, wala siya pagbayad na. Wala sa kabayad. Ikaw may naapil man kani, kumiker man ka. Wala pa magigipirmahan na. Ana kay nadyo pirma nimo, ma'am, nagay-ID nimo pod. Dako nganong dako mo kay nagyun sa niyang kwarta, ma'am. Ingot lang niya. Gubok. Patay. So, Kalian? tanaw na to ha, kadali. O, i-open lang, tanawa yung gipanguha. Ilang kong upin ay gamulay upin. Boy. So, di ka mo open. Ako na lang open para sa mo ha. Tanawa sa ma'am. Surprise! Only you were with me when I was silent. You spoke up for me when I gave up. You gave me strength to Lingkod sa lingkod. 60 years old. So mama, yung buntag of happy birthday. Happy 60th birthday. Magpailaila dahil ako dahil si MM and kani si Abby. We are from Amigos Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imuhang ika-60th birthday sa imuhang. Kabalo ka kisay gahatag ani? Wala pa po. Isa man paminaw nimo. Ikan o bakan. Ay, wala. Ex ni ma'am. Andrew and Danay. Agalablab. Kalab-lab. Yang amo. So nasila'y mensahe ma'am. Pero saan ako basahon kantahan sa kanawong happy birthday. O mantata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Enjoy the candle, ma'am. Yay! Happy birthday! So nasila'y mensahe ma'am. Okay. Basahon ako ha. Palitan ni Wana, palit ako Bito ba? So naakay 60 man imuhang edad karon ma'am, naakay 6,000. 6,000 ang total ani buke. 100 ang tuig. Buki na ako. So ana sila ma'am. Nay, salamat sa pagpangga sa amua sa pila ka tuig na nagkuyog ta. O salamat sa pag-atiman sa amua
labi na nila Ayan ni siya? Yan. Leyan o Andro. Okay lang ako Pirmi ka na mo gina-appeal sa amo ang prayers na unta magpabilin ka na basko o malipayon. O tagaan pa ka og daghang katuigan na mag-celebrate sa imuhang birthday. Kita rata puhon. We love you from Okong, love, Leyan and Andrew. Ano na ka ng blow na candle man na? Asa man, gisa may maghatag birthday wish dire. Dole. Kasi may kauban niya. Alam mo inana. Ali ma'am. Ali ma'am, asa may birthday wish nimo sa celebrant? Dili ka tapat. Ito. Kung ipangayok sa Ginoo, tagan pa sa asgang kinabuhi. Daghan pa ang katuigan mapagsayahan. Ang kastel panalangin, malukan kanila ang tanan sa tibuok pamilya. Hinaot nga, ang iyang mga anak, malipayon o magbusay ang pagpuyo sa ilang pamilya o sila. Iyang mga ipangayok sa Ginoo, padayon, mataas ang iyang kinabuhi. Salamat, Lord. Ayan. Ang hilak pa po ka. Lipay na. Sa kalipay. Ikaw ma'am. Ilak mang kanita. Ayun na. So, Sige, so ikaw ma'am, sa may mensahe nimo sa ilang nga nagpa-surprise ani sa imuha. Ako ko pasalamat ni Love nga basig layo na kayo may pero siya wala siya gapon malimot sa kuha. Sa iyang ibang pamilya. Nga naghandong gapon ko niya nga mabalik sila dili. asam din sila dati ma'am? Ay kami diha sa Digo kung sila nagtuig sa una. Bali dito ka nagtrabaho. Oo, nagsiyam ko ka tuig sila. Dugay gid ay. Nagbulag may pagkaton nila kaway. Dugay na sila dito. Tugay-dugay na sila yung nga. Tulo ka tuig, upat. Yan nag-request ba sila pasayawon daw ka? Adi ko ay. Sige, picture na lang ha. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na